Hello everyone! Welcome to our YouTube channel. Let's have another Cebuano lesson. Today's lesson is going to be about reflexive pronouns. Okay, let's get started with today's lesson. Today's lesson is about reflexive pronouns. Reflexive pronouns refer back to a person. We often use reflexive pronouns when the subject and the object of a verb are the same. Now let's learn reflexive pronouns in Cebuano. Sa akong kaugalingon. Sa akong kaugalingon. In English, myself. Sa imong kaugalingon. Sa imong kaugalingon. In English, yourself. Sa iyang kaugalingon. Sa iyang kaugalingon. In English, herself or himself. Sa atong kaugalingon. Sa atong kaugalingon. In English, ourselves. And this is including the listener. Sa among kaugalingon. Sa among kaugalingon. In English, ourselves. Excluding listener. Sa inyong kaugalingon. Sa inyong kaugalingon. In English, yourselves. Sa ilang kaugalingon. Sa ilang kaugalingon. In English, themselves. So those are the reflexive pronouns in Cebuano. Now let's have an example. Let's have an example for the reflexive pronoun sa akong kaugalingon. It means myself. Nipalit ko og alahas para sa akong kaugalingon. Nipalit ko og alahas para sa akong kaugalingon. Nipalit is bought. Ko means I. Og is an article, objective article. Alahas means jewelry. Para means for. Sa akong kaugalingon means myself. So, nipalit ko og alahas para sa akong kaugalingon. In English, I bought jewelry for myself. Next, mupalit ko og regalo para sa akong kaugalingon. Mupalit ko og regalo para sa akong kaugalingon. Mupalit means will buy or to buy. Ko means I. Og is a definite article. Regalo means present or gift. Para means for. Sa akong kaugalingon means myself. Mupalit ko og regalo para sa akong kaugalingon. In English, I will buy a gift for myself. Wala ko nipalit og bisan unsa para sa akong kaugalingon. Wala ko nipalit og bisan unsa para sa akong kaugalingon. Wala means did not or nothing. Ko means I. Nipalit means bought. Og is an objective article. Bisan unsa means anything. Para means for. Sa akong kaugalingon means myself. Wala ko nipalit og bisan unsa para sa akong kaugalingon. In English, I didn't buy anything for myself. Next, let's have an example sentence for the reflexive pronoun
sa imong kaugalingon. It means yourself. Pagpalit og usa ka butang para sa imong kaugalingon. Pagpalit og usa ka butang para sa imong kaugalingon. Pagpalit means to buy. Og is an objective article. Usa ka butang means something. Para means for. Sa imong kaugalingon means yourself. So, pagpalit og usa ka butang para sa imong kaugalingon. In English, buy something for yourself. Kinahanglan nga dili nimo kini buhaton uban sa imong kaugalingon lamang. Kinahanglan nga dili nimo kini buhaton uban sa imong kaugalingon lamang. Kinahanglan means should. Nga is a linker. Dili means not. Nimo means you. Kini means this. Buhaton means do. Uban means buy. Sa imong kaugalingon means yourself. Lamang means only. Kinahanglan nga dili nimo kini buhaton uban sa imong kaugalingon lamang. In English, you should not do it by yourself only. Dili nimo kini mahuman sa imong kaugalingon. Dili nimo kini mahuman sa imong kaugalingon. Dili means not. Nimo means you. Kini means this. Mahuman means can finish or can complete. Sa imong kaugalingon means yourself. Dili nimo kini mahuman sa imong kaugalingon. In English, you can't finish it yourself. Unsay imong kinahanglan para sa imong kaugalingon? Unsay imong kinahanglan para sa imong kaugalingon? Unsay means what. Imong means you. Kinahanglan means need. Para means for. Sa imong kaugalingon means yourself. Unsay imong kinahanglan para sa imong kaugalingon? In English, what do you need for yourself? Now let's have an example for the reflexive pronoun sa iyang kaugalingon. Himself or herself. Gihigugma niya ang iyang kaugalingon. Gihigugma niya ang iyang kaugalingon. Gihigugma means loved. Niya means he or she. Ang iyang kaugalingon means himself or herself. Gihigugma niya ang iyang kaugalingon. In English, he loved himself or she loved herself. Gisulayan niya kini sa iyang kaugalingon. Gisulayan niya kini sa iyang kaugalingon. Gisulayan means was tried or tried. Niya means he or she. Kini means this. Para means for. Sa iyang kaugalingon means himself or herself. Gisulayan niya kini para sa iyang kaugalingon. In English, she tried it for herself. Wala siya naghimo og cake para sa iyang kaugalingon. Wala siya naghimo og cake para sa iyang kaugalingon. Wala means not.
Siya means she. Naghimo means make or is making. Og is an objective article. Cake means cake. Para means for. Sa iyang kaugalingon means herself. Wala siya naghimo og cake para sa iyang kaugalingon. In English, she isn't making a cake for herself. Dili siya ganahan maghisgot bahin sa iyang kaugalingon. Dili siya ganahan maghisgot bahin sa iyang kaugalingon. Dili means no. Siya means he. Ganahan means want. Maghisgot means to talk about something or to mention something. Bahin means about. Sa iyang kaugalingon means himself. Dili siya ganahan maghisgot bahin sa iyang kaugalingon. In English, he doesn't want to talk about himself. Next, let's have an example sentences for the reflexive pronoun sa atong kaugalingon. In English, ourselves, including the listener. Buhaton nato kini sa atong kaugalingon. Buhaton nato kini sa atong kaugalingon. Buhaton means will do or to do. Nato means we. Kini means this. Sa atong kaugalingon means ourselves. Buhaton nato kini sa atong kaugalingon. In English, we will do this ourselves. Makaadto kita pinaagi sa atong kaugalingon. Makaadto kita pinaagi sa atong kaugalingon. Makaadto means able to go or can go. Kita means we. Pinaagi means by. Sa atong kaugalingon means ourselves. Makaadto kita pinaagi sa atong kaugalingon. In English, we can go by ourselves. Dili kita kanunay mupalit og mga regalo para sa atong kaugalingon. Dili kita kanunay mupalit og mga regalo para sa atong kaugalingon. Dili means not. Kita means we. Kanunay means always. Mupalit means will buy or to buy. Og is an objective article. Mga regalo means presents or gifts. Para means for. Sa atong kaugalingon means ourselves. Dili kita kanunay mupalit og mga regalo para sa atong kaugalingon. In English, we don't always buy presents for ourselves. Dili kita makadepensa sa atong kaugalingon. Dili kita makadepensa sa atong kaugalingon. Dili means no. Kita means we. Makadepensa means able to defend or can defend. Sa atong kaugalingon means ourselves. Dili kita makadepensa sa atong kaugalingon. In English, we can't defend ourselves. Kinahanglan nga dili nato iapil ang atong kaugalingon sa ilang problema. Kinahanglan nga dili nato iapil ang atong kaugalingon sa ilang problema. Kinahanglan means must. Nga is a linker. Dili means no or not. Nato means we. I-appeal means to involve. Ang atong kaugalingon means ourselves. Sa means in. Ilang means their. Problema means problem. Kinahanglan nga dili nato iapil ang atong kaugalingon sa ilang problema. In English, we must not involve ourselves in their problem. Kiandam namo ang tanan sa among kaugalingon.
Giandam namo ang tanan sa among kaugalingon. Giandam means prepared or was prepared. Namo means we. Ang is a marker. Tanan means everything. Sa among kaugalingon means ourselves. Giandam namo ang tanan sa among kaugalingon. In English, we prepared everything ourselves. Kinahanglan kaming musalig sa among kaugalingon. Kinahanglan kaming musalig sa among kaugalingon. Kinahanglan means must. Kami means we. Nga is a linker. Musalig means to rely. Sa among kaugalingon means ourselves. Kinahanglan kaming musalig sa among kaugalingon. In English, we must rely on ourselves. Dili namo mahimo kini pinaagi sa among kaugalingon ra. Dili namo mahimo kini pinaagi sa among kaugalingon ra. Dili means not. Namo means we. Mahimo means can do. Kini means it or this. Pinaagi means by. Sa among kaugalingon means ourselves. Ra means only. Dili namo mahimo kini pinaagi sa among kaugalingon ra. In English, we can't do it by ourselves only. Now let's have an example sentences for the reflexive pronoun sa inyong kaugalingon. In English, yourselves. Palihog, paglingaw sa inyong kaugalingon. Palihog, paglingaw sa inyong kaugalingon. Palihog means please. Paglingaw means to enjoy. Sa inyong kaugalingon means yourselves. Palihog, paglingaw sa inyong kaugalingon. In English, please enjoy yourselves. Gibuhat ba ninyo kini sa inyong kaugalingon? Gibuhat ba ninyo kini sa inyong kaugalingon? Gibuhat means did. Ba is a question marker. Ninyo means you. Kini means it or this. Sa inyong kaugalingon means yourselves. Gibuhat ba ninyo kini sa inyong kaugalingon? In English, did you do it yourselves? Ayaw ibutang sa peligro ang inyong kaugalingon. Ayaw ibutang sa peligro ang inyong kaugalingon. Ayaw means don't. Ibutang means to put. Sa means at. Peligro means risk. Ang inyong kaugalingon means yourselves. Ayaw ibutang sa peligro ang inyong kaugalingon. In English, don't put yourselves at risk. Next, let's have an example sentences for the reflexive pronoun sa ilang kaugalingon. In English, themselves. Kinahanglan nilang buhaton kini sa ilang kaugalingon. Kinahanglan nilang buhaton kini sa ilang kaugalingon. Kinahanglan means have to. Nila means they. Nga is a linker. Buhaton is to do. Kini means it or this. Sa ilang kaugalingon means themselves. Kinahanglan nilang buhaton kini sa ilang kaugalingon. In English, they have to do it themselves.
Nipalit sila og balay para sa ilang kaugalingon. Nipalit sila og balay para sa ilang kaugalingon. Nipalit means bought. Sila means they. Og is an article. Balay means house. Para means for. Sa ilang kaugalingon means themselves. Nipalit silag balay para sa ilang kaugalingon. In English, they bought a house for themselves. Dili nila kini buhaton alang sa ilang kaugalingon. Dili nila kini buhaton alang sa ilang kaugalingon. Dili means no or not. Nila means they. Kini means it or this. Buhaton means to do. Alang means for. Sa ilang kaugalingon means themselves. Dili nila kinibuhaton alang sa ilang kaugalingon. In English, they will not do it for themselves. Okay, let's get started with the example conversation. First, I will show you an example conversation using the reflexive pronouns. I will ask you a few questions before we begin. Please listen carefully to the conversation as you search for answers. At first, you may find it difficult to understand the conversation correctly. First, try to figure out what reflexive pronouns the speaker is using, rather than trying to hear every word exactly. After the conversation is over, I am going to tell you the answer to the question. Please make sure your answer is correct. Are you ready? Tara! Question 1. Kinsa ang mangandam sa party? Kinsa ang mangandam sa party? Who will prepare the party? Question 2. Kasagaran bang magplano si Leia niini pinagi sa iyang kaugalingon? Kasagaran bang magplano si Leia niini pinagi sa iyang kaugalingon? Does Leia usually plan it by herself? Question 3. Magsaulog ba usahay si Jen sa iyang adlaw na tawhan pinaagi sa iyang kaugalingon? Magsaulog ba usahay si Jen sa iyang adlaw na tawhan pinaagi sa iyang kaugalingon? Does Jen sometimes celebrate her birthday by herself? Now let's watch the example conversation. Unsaon ninyo pagsaulog ang inyong adlaw na tawhan sa Pilipinas? Kasagaran, kami magsaulog og mga adlaw na tawhan uban sa among pamilya, mga paryente, mga higala ug mga silingan. Hala, daghan di ay kaayo mog mga bisita. Oo, tungod kay mas lingaw manggod uban sa daghang mga tawo. Kinsa ang mangandam sa party? Mag-andami sa party pinaagi sa among kaugalingon. Magluto og lain-laing putahe, ang among mga ginikanan ug ang managsuon og mga paryente nagdagyan-dayan sa lugar. Sa akong huna-huna, lingaw gayud ka na. Oo, lingaw jud. Kasagaran ka bang magplano niini sa imong kaugalingon? Oo, kasagaran ako ang magplano niini. Pinaagi sa akong kaugalingon, pero usahay, mangutana ko sa akong mga higala ug mga paryente. Magsaulog ka ba usahay pinaagi sa imong kaugalingon? Depende sa sitwasyon. Kung wala ako'y kwarta para sa party, magsaulog ko niini pinaagi sa akong kaugalingon. Ako sad, kasagaran ko magsaulog sa akong adlaw na tawhan pinagi sa akong kaugalingon.
Now, let's answer the following questions. Question 1. Kinsa ang mangandam sa party? Kinsa ang mangandam sa party? Who will prepare the party? Answer: sila ang mangandam sa party pinaagi sa ilang kaugalingon. They will prepare the party by themselves. Question 2. Kasagaran bang magplano si Leia niini pinaagi sa iyang kaugalingon? Does Leia usually plan it by herself? Answer: o, si Leia ang kasagarang magplano niini pinaagi sa iyang kaugalingon. Yes, Leia usually plans it by herself. Question 3. Magsaulog ba kasagaran si Jen sa iyang adlaw na tawhan pinaagi sa iyang kaugalingon? Does Jen sometimes celebrate her birthday by herself? Answer: o, magsaulog usahay si Jen sa iyang adlaw na tawhan pinaagi sa iyang kaugalingon. Yes, Jen sometimes celebrates her birthday by herself. Alright, let's do translation questions together. I will read the English first. Please answer in Bisaya. Question 1. Did you do it yourselves? Gibuhat ba ninyo kini sa inyong kaugalingon? Question 2. We prepared everything by ourselves, excluding the listener. Alright, giandam na mo ang tanan pinaagi sa among kaugalingon. Number 3. We will do this ourselves. Buhaton nato kini sa atong kaugalingon. Number 4. He didn't want to talk about himself. Dili siya ganahan nga maghisgot bahin sa iyang kaugalingon. Number 5. She loved herself. Gihigugma niya ang iyang kaugalingon. Number 6. We don't always buy presents for ourselves. Dili kita kanunay mupalit og mga regalo para sa atong kaugalingon. Number 7. You must not do it by yourself only. Kinahanglan nga dili nimo kinibuhaton pinaagi sa imong kaugalingon lamang. Number 8. Don't put yourselves at risk. Ayaw ibutang sa peligro ang inyong kaugalingon. Number 9. We can't defend ourselves, including listener. Dili kita makadepensa sa atong kaugalingon. Number 10. They bought a house for themselves. Nipalit silag balay para sa ilang kaugalingon. That's all for today's lesson. If you would like to learn more about this lesson or want to practice speaking Cebuano, please consider taking an online lesson from the overview section. We also have our lesson materials, so please take advantage of them. Please also subscribe to the channel. Daghang salamat sa sunod na sad.